Nakaplastar na ang mga botelya nga sudlan sa urine sample sa mga pulis sa DCPO. Random drug test ang himuon, apil na ang mga opisyal. Kinahanglan adunay magbantay nga pulis gikan sa PNP Crime Lab Region 11 ining magbutang na og sample sa ihi ngadto sa botelya aron masiguro nga transparent ang tanan ug malikayan ang issue sa switching. Random drug test. That's the reason why we have to do this random testing para malaman natin yung status ng mga policemen natin kung they're doing the right thing or not. Mismong si Police Lieutenant Colonel Floripes Palyado, hepe sa PNP Crime Lab Region 11, ang nagpasiugda sa drug testing o gipasabot niini nga mas magdugay sa lawas sa tao ang substance sa marijuana ikumpara sa shabu. It depends ma'am sa metabolism sa body sa naggamit ma'am. Pero usually, dili siya dugay mawala. Mga 24 hours, 48 hours. Ang pinakadugay gid mawala sa body sa user is the marijuana. Ang marijuana is non-water soluble siya. So, dili siya dali ma-excrete sa body. Nanguna mismo sa nagpa-drug test si DCPO Acting Director, Police Colonel Hansel Marantan.